Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Salamat kayo, Elaine, sa imong paghatag na ko og higayon. Bisan supak sa akong buot. Gihatagan ko ikaw og higayon aron dili ka na mo balik pa dinhi. Elaine. Bye. Oh. May pagduda ko sa panagsulti ni Elaine ug Robert. Netong matod ni Elaine, nadungog niya ang tingog ni Chana. Ako ni estudyan pag-ayaw. Adto ko sa unahan mo sa kayong taxi sa akong pagpauli. Naidaghang taxi dito sa highway. Ay! Oh! Dali riyan, sakay. Para makasulti ta bahin sa inyong panasulti ni Elaine. Robert? Dali na. Layo pang highway gikan din eh. Wasa mo suod nga taxi din eh. Kay halawom na kayong gabi eh. Dali. Di ba may bag-o kang motorbike? Imo na lang unta tong gida aron makadiretso kag pauli sa imong gipuyan. O bitaw? Nagmahay bitaw kung wa na lang nako ang akong motorbike? Mao gyud. Peligro na kayo ron ang panahon. May gani kay timing kayo nga may giadto ko sa unahan sa ilang Elaine. Sa usa ka subdivision. May gani kay nakita din ko nimo. Hinungdan nga kalit kong gipahuno ang sakyanan. O nakalitan ka, di ba? Bitaw? Rian? Robert? Mura ka magikuyawan. Di ko yawan? Hoy! Nga no good. Kuan man good. Bugnaw kayo ang aircon sa imong auto. Gibati lang ko katugnaw. Oh, mao detod. Okay. Akong i-lower down ang kabugnaw. Pasensya ka na, ha? It's okay, Robert. Well, unsa imong tuyon ni Elaine? Pwede ba na akong masayran? Nga nang dili. Bahay ni sa imong gipamalihog na ko nga pasabton sa Elaine about atong imong kiingon nga nagkinahanglan siya og doktor nga makaatiman niya. Kay worried sabyut ko niya, Robert. Nabalaka ko sa imong kiingon nga madaot unya ang iyang panguna-una. That's it. Very good. Then, unsa iyang sulti? Sorry, Robert. Naluoy ko ni Elaine. Nabalaka ko nga sakitan siya. Nga unsaon niya ipakita niyang reaksyon bahin ni ini. In other words, wa nimo siya masultihi labot ni ini? Yes. Wa. It's okay. It's okay, Rian. Usbon ko. Sorry kaayo. May namatikdan manggod ko niya ron. What? Iyan akong gibauran nga dili na mo balik sa pagpakikita o pagpakigsulti niya, Robert. Oh? Yes, Robert. Mao ka niyang gisulti. For what reason? And why? Wa ko mahibaw kun nga no. Really? Yes. Unsa pa inyong gipanagsultihan gawas ni ini? Wa na. Wa na ilain. Kadit lang. Lain naman ning danang imong gisubay, Robert.
Di ko makasakay og taxi ni ini. Kay wa ka mo diretso sa highway. Robert, manaog ko. Ihunong ni sakinan kay manaog ko. Manaog ko. Wait! Oh. Nahadlo ka na ako? Nahadlok? Nganong mahadlok man ko nimo? Rian, huwag ka magkailan ako. Na-offend ko sa akong namatigdan mo. Gamurag, nahadlo ka na ako. Robert, wa. Maybe... Sorry. Maudi ay. Hindi maudi kong bino. Dito sa subdivision nga akong yatuan, he's a long time friend of mine. Bago lang siya niabot from the States. Kaya ito, gaming, wa magkita. May naman kong pila ka shots. Again, I'm sorry. Ang ako sa idiritso ko unta ikaw o gatod sa inyo. Kay mas dali man din yung dapit ha. Agion, padung sa imong gipuyan. So ito ko din ni Rian. Well, anyway, kung gusto kang iatod ko ikaw sa highway, okay. But, dili ko musugot nga manaog kaning tapita. Daghang mga maldito din eh. Bisan tuod kung pulis ka o may service firearm, it's not a guarantee nga safe ka. Okay. Sa highway lang, please. God. Thanks nga nakasakay na ko og taxi. Sukad. Karon pa kumubati og kabalaka nga misakay ko sa sakyanan ni Robert. Daw dili siya ang Robert nga akong unang nailhan. Lahi kayo siya sa Robert nga akong unang nailhan. May nalanggani kay dali kong nakapasabot niya ug nakatubag sa iyang mga pangutanan ako kaganiya. Pero masabot sab nga murag may pagduda siya nako sa akong pag-adto sa gipuy-an ni Elaine. Tingali na makak siya. Kay nganong nasayod man siya nga dito ko sa ilang Elaine. Lisod na girong panahon na. Lisod ka na makasalig ni bisan kinsa. Bisan pag sa suod mong higala o kaila. Gibuguan kasi na ako. Og mahitsura gid ang bakakon nga Rian. Magpasalamat ka, Rian. Nga buutan ko. Magpasalamat ka. Bingko. Taan pagit ko. Taas na gid kayong level sa technology karon. Ni ay daghang makita sa internet. Naagyo'y mga software nga makapausab sa tingog sa lalaki ngadto sa babae and vice versa. Pero dili pa ko makahimog konklusyon ni ini. But mahimo ni na akong basihan sa akong himuon nga hilom nga investigasyon. Labot sa pagkawa ni Chan Milgar. Oh, may text. Oh, pwede makig-text mate? Hi.
policewoman nga babae. Miss Rian Estrada. Si Jumbo ni... Oh. Jumbo. Jumbo? Ay! Husto. Jumbo? Nahinumdum na ko. Jumbo, katong siaw nga akong gikaila o sa kahigayon ni Ana. Dihang nangitamig usa ka suspect sa pagpamanhig. Joker git kay ni tawhana da. Ako replyan bi. Oo, oy. Mao tingali ni. May-reply day. Kajot be. Hi, Jumbo. Jumbo ni. Katong Joker nga nangutana na kung unsang sabon nga gigamit ako sa panlaba. Oh. Uy. Hi, Kuronya. Maramang siya nasuko aning iyang text. Kalibog biyan ako. Pwede. Ibasa ra ko aning text ni reply nako katubang pulis nga gwapa ba. Nasuko ni siya no. Pwede. Oh. Hinuktok eh. Misugma to po tingaling sakit ang tawhana eh. Aduolo na ngayon ako be. Branch! Basara ning text ni Rian Estrada nga akong ka-textmate. Mura man ni siyang nasuko nako. Nya, basa. Gisuot ba diha nga nasuko siya? Oh, awawa man hinoon. Di ba ikaw may nasuko siyang pagbasa? Hala. Oo, di no. Yabagag yun ako. Ako naman itong sa ako itong pagbasa di ay. Turtugok man ko. Akong replyan si Brad ha. Ako ingnon nga, pwede ba nga mamisita ko si ilaw niya. Kuyog niya ta, Brad ha, kung masugot. Brad! Sumaglakaw. Pagkawala ay batalasan ng tawhana. Kisulti ba gali ko? Ha! Purbid ang tawhana! Nika. Bisod na sa una-una ako nadamkuhan. Daw makita na kong itsura sa kababae nga. Bitawag na kong tiyan. Ubrang familiar na kong iyangan nga. Elaine? Si Jumbo! Yes, over! Ano nawag man ka? Saan may toyo ni mo? Ganina, nagdonaw na ko yung toyo ni mo. Lakaw ka. Disturban kasi kung pag-tix-tix-mate aning policewoman ng babae na. Mahimo ba magkikita ng policewoman, Jumbo? Ha? Ano ba? Magpatabang ko niya. Kay gusto ko basayod kung kinsagod ko. Usa! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!